الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga pagariyam yakip pagadata ng mga datu nagu mga bai sulangulanguan o mga bangsa tano. Pemagumrah anta pemaghad sa agiang kai kakum agiang kai hajj na panganintan si ku Allah subhanahu wa ta'ala mapadalam rakatan wagiang kutu alimu iyan so taufik yan. Nagugyan ko to mga kabarakat papadalaman wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kaiman to alungan na di maat. Iman to mga pagariya na alungan na di maat agi isu gawi iya mapiyas iku mga Muslim. Mga pagariyami yang kaiman to di itano di ka pamagusay na ayad ng paman na sumpatan tanwa bitiara na agiyad na bitiara sa giyang kaiya hajj at agagiyang kaiya umrah. So iman to agawiin na aya mapamagusay tanong na giyang ko to anto na ititu ako kuman na giyang kaiya umrah. Mga bagsami sudah tanorompan na kapuni mamagusay na so pamakinag sa giyang kaiya di tano di kapag live na kapakay man na pagumbong kano pugup kano sa giyang kaiya paman na mga bitira tano pagpakaw kita niyo sa lagi do mga comment anta ka mga pakis way bala-bala sa kano Allah subhanahu wa ta'ala sa madakal amapia. Kagayo to, namya pamagusay tano. Agyang ko to ako kuman o kanay, nagugyang ko to mga hadith, may aluin niya, nagyang ko to kapakalalabi, agyang ko to kanay. Iman to na aya pugusay tano, nagyang ko to kukuman o kapagumra. Kagigyang kaya paman na hajj agugyang kaya umra na di makasulda. Paman na o ipagibaratan ta na suhaj na galabakanan makasusuldo na giyang kaya umra kagi paman na su umra na su mga galabukon na lagid na giyang kutuwa galabag sa giyang kutuwa ka naik ay lagi diyan no pama suhaj agus umra na ad nakapagihram niyat ada pa nakatuwafon, ada pa nakaseiron. Nagugyang ko tuwa paman na ada na kaputuli sa giyang ko tuwa buk agyang ko tu tao. So, giya na paman na mga galaba kaya may seysa. Badin na paman na suhaj na ada na upama mga orasyan, nagu paman na malaya tagyang ko tuwa orasyan. Giya kaya kapagumara na mabubabuaya, nagu kepakai apaman na apian to na oras gawi na di magumra agi ang kutua manusia udi nagi ang kutua Muslim. Mi aloy tano kagai agi ang kaiya hajj na miya umpong sa mga Muslim. Aya mana na sa mga ulama na may sasiran sa aya kukuman agi ang kaiya hajj na paliugat. Ugay nagi ang kaiya umrah. Naanto na ay titu ako kumanain, nagipaman na kabitiara tanong saya mga pagariya na kapakay pagugupakano sa paman na bitiara so paman na laboron so ad na kataonian ad na ilmo iyan ka para dita no di mapamagusay si ko mga tao anop katukaw yung mga tawag yung kutuwa paman na ilmu ama papadalam si iku agamatan wa Islam.
Tigo mga ulama, amma al-umratu faqad ikhtalafa al-ulama rahimahullah fi hukmiha. So atigiran sumakapantag kukukuman o umrah na sumanga ulama na khilaf siransan sa giyang kuto kukuman yan kauto. Paman na miyakam bida sumanga ulama sa tindig sa giyang kuto anto na ititu kukuman agiyang kuto umrah. So ayaw to tindigiran na susabad na tira na annaha fard. Yang kaya umrah na lagid na giyang kuto kanay kadi paliugatai. Paliugatagi yang kaya kapag umrah si ikulang-ulangwan o mga Muslim makagagaga. Na, di na ni paganaya tindig mga ulama. Ikadua tindigiran na tira na laysat wajibah. Yang kaya umrah na kanabalagi do kanay paliugat kagi iya umrah na matagabed na ya sunna ako kumanian. Kauto. Miyadu to mga pagarya ginan pemagusay tanu sagiang kaiya oras. Antanu kato kawi. Wanto na ipaman na titu ako kumanian ilain tanuan iya ko to mga dalil sa ayat, sa Quran, dalil sa hadith sagiang ko to paman na kababaluin niyan o di na yang ko to kababaluin niyan na wajib nagugyan ko to mitindig mambu sa yang ko to umrah na sunnah. Tigo mga ulama yang kaya mga ulama na ayatin digiran na annaha fard paman na paliugat yang ko to kapag umrah na tigiran may papaliugat o di na paliugat agyang kaya kapag umrah sa lagid na gyang koto paman na o di na ipapaliugat sa umrah si eko tao paman na mi papaliugat to na gyang koto kanay paman na gyang koto makagagaga why dinan mga pagarya na ayami tindigsan ko mga ulama na padikiran sa mga sahaba lagi do Ibn Umar lagi do Umar ibn al-Khattab Aguso Ibn Abbas, Naguso Zaid bin Thabit, Aguso paman na watao Umar su Abdullah ibn Umar, Aguso darudu pa Rasulullah su Aisha radhiyallahu anha, wa Sa'id bin al-Musayyib, wa Sa'id bin Jubair, wa Ata, wa Taus. Paman na miya kadag-dagalay ang mga ulama, pagkiran sa mga sahaba, amitin dagagi ang kaya paman na umrah na wajibai, paliugataya sa ikutawa makagagawin. Na iyuto supaman na unaan o mga ulama ang mga imam na pitindigang panaya o Imam Ahmad aguso Ishaq aguso Shafi'i fil jadid sagiang ko tuwa paman na tindigian paman na muri-puri at tigian aya ko kuman nagiang kaya umrah na wajibai aya mana na paliugat si ikutaw. Ato na dalil mga pagariya sagiang kaya umrah na wajibai na tigu mga ulama apaganay ron nagyang ko tuwa katero tigu mga ulama agyang ko tuwa katero wallahu subhanahu wa ta'ala sa Quran at tigiyan ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa atimmul hajja wal umrata lillah. Ayat tigiran dalilami sagiang kaya umrah na wajibain agyang ko tuwakatero wallahu subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa atimmul hajja wal umrata lillah tarutupani wa tigu Allah agyang ko tuwa hajj agyang ko tuwa ka umrah lillah rakwallahu subhanahu wa ta'ala aya mana na inisugu wallahu subhanahu wa ta'ala si iko mga uripan niya na makapaparatiya agyang ko tuwa katarutupayran sa agyang ko tuwa kanay kanagugyang ko tuwa kapagumra nagyuto ikinwa mga ulama sa tigiran agyang ko tuwa kinisugu nun wallahu subhanahu wa ta'ala
nagyuto din naman bui karina wajib agiang kaiya paman nakapagumrah. Sa mga pagariya na ada na dalil sa Quran agiang kaiya kapagumrah na wajib ay. Nagiang kaiya paman na kababaloy niya na wajib paman na tigiran wajib si iku paman na mga tao ini paliuga to naman buagiang ko tuwa paman na kapag hajj nagiang kaiya ulaw-ulatan o di na paman na betad tano sa Pilipinas igira man o tuwa paman na di tano di mamag-hajj na aya pugukitan tano nagiang ko tuwa ka tamatto nagiang ko tuwa ka tamatto na aya okay taro na igira as sutaw na ayan yan inokitan na sagyang koto kaplalakaw niyan ang makagaganat sa Madina na pakaw na daan na magumrah. Kauto ayamanan niyan na pakaw na magumrah na andun ni kapasada niya sagyang koto umrah niyan na nanayaw niya managyang koto akakum agyang koto oras agyang koto akanaik. So miya kapia-pia mga pagarya agyang kaiya paman na pagukitan agyang kaiya paman na rakatanuron sa Pilipinas sagyang kutwa makapantag sagyang kutwa kanaik. Uway, ayamana na makapagumra ka na makapagaj ka pa. Yuto'y paman na tigo mga ulama gyang kutwa hajj na minisuldo na gyang kutwa ka pagumra yuto'y katemato. Uway, agi paman na si ikumyangaw na inwanan ini sugu Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam gyang kutwa paman na kapag hadja adna tamato adna hadja o kitian na tamato na siko asrul jahiliya siko miyangaw na apaman na mga ka-jahili na ipkegudiran nagudiran na papakain agyang ko to kapagumra sagyang ko to paman na masa hajj inanay diran no to papakain ugay na paman na biyatan no to nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam apya kay niyan si iku mga Muslim sagyang ko to mas sa akianay kiyan na inisugo yan si iku paman na mga sahaba niya na tiyan na paman na tumato kanu uy tehallol kanu o di na paman na pagumra kanu sagyang kaya paman na ilalakautan wa tigu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam so biya kapya gyang kaya pugusay tanuron na kagiya paman na kapikero sabu da paman na ato na panagyan ka na naditero niya lima umrah na nagyuto paman na kesuayubu agu paman na kuserakan o mga seki o nagu paman na skano mismo nagyan ko to kaplalakaw niyo na napaman na lalakaw wa hajj ugaid na makaw makano sa Madina insyaallah biidnillah isampay kanuron wallahu subhanahu wa ta'ala nagyan ko to paman na kapagihram niyo nagugyan ko to kaplalakaw niyo na lalakaw to umrah na anto na yung mga pedadalil sa hadith, paman na giyang ka iya umrah na wajib ay. Na, giyang ko tuwa paman na mialuitan o kagai. Dalil sa giyang ko tuwa paman na kiyaturo no Aisha radiyallahu anha, tigyan na ya Rasulallah, hala ala nisa'i jihad, ino sumanga ba ibad na jihadiran, na ay ini sembag rekanian unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, natigyan na uway jihadun la kitala fihi jihada ya ada abaw na kambunuay agi na natigyan suhaja gusto kapagumra arkiwana na paman na jihadiwanan ang mga bait agi na nipitindigan ng mga ulama ayamaan na niyan nagyang kaiya kapagumra na wajibai kalagid nagyang kutwa ki aluyaw no nabitan wa Muhammad sagyang kutwa kanaik ikatlo o di na ikadua hadith agi paman na ikatlo dalil tanong nagyang ko to miya panutul o Abi Rizin radiyallahu an askanian si Abi Rizin na miya katalingumas iku nabitan wa Muhammad apitro iyan ya Rasulullah inna abi shaykhun kabir ya Rasulullah tigiyan na suama akan na miya lok sadatu upama na
Giyan ko tuwa tigi na amakan na, giyan ko tuwa kialok siya na din yan, giyan ko tuwa ka naik, nagugiyan ko tuwa ka pagumra. Naman to, diyan pa ka pembelagan, giyan ko tuwa ka pagalweran, sa giyan ko tuwa hajja, giyan ko tuwa umra. So tigi so amakan na miyalok kas. Adi niya giyan ko tuwa paman na ka naik, nagugiyan ko tuwa ka pagumra. Nagugiyan ko tuwa paman na tigitan waka palayalayag. Sabab sa giyan ko tuwa kiya pakalubay niyan. Na aya ini sembeg unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya ini solusyon unabitan wa Muhammad sagian ko tua paman na ini pani ko no abirizin paman na yutuman na ipigiso no abirizin na anto na ikesway ama mialokas adi pagaga maghaj anta ka magumra natigo nabitan wa Muhammad hajji an abika wa'tamir hayatigin abirizin na sakabeden paman na paghaj ki amaka, paman na sakay paghaj ki amaka, naguskap ni pagumraon atigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So ito yung mga pagarya. Ayaman na tigo mga ulama aya sebutan roo na giyang kaya umrah na wajibai. Kapaman na di din aluin no nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa giyang kuto mga hadith yan. Sagiang ko tuwa paman na kaya suguan yan, o di na kaya perwan yan ko abirizin, paman na pagumraan na ka siyam aka, paghaji na ka siyam aka, pagumraan na ka pan siyam aka, tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ay kapata dalil akaluy tanong, na giyang ko to hadithu Adib bin Ma'bad apitero yan amiya ko makuatigian ko Umar ibn al-Khattab sini si kumasa Umar Amirul Mu'minin na ini pakaisiyan no namambu atigian na ya Amiral Mu'minin yatigian Amirul Mu'minin aslamtu wa inni wajadtu al-hajj wal umrata maktubain alayya hayatigian Amirul Mu'minin na miyag Islam ako. Kaya sa manuto na paman na so mga tao na psulid siran din ako Islam. Sagiyang ko to kaya pakan dito o Umar ibn al-Khattab na. Tiyan aya Amirul Mu'minin. Miyag Islam ako at tiyan na aya miilaya ka na ko Islam. Nagyang kaya paman na hajj agusto ka pagumra na ipapaliw gataya. Kauto, ipapaliw gataya, isusugo aya. Siku ayaman na niyan na mga Muslim, lagi na miya paman na mga Muslim. Nasa ka natin yan na miyagumra ko, faahlaltu bihima, ayaman na miyagumra ko, na numiyay kako, na ay nisambagun o Umar ibn al-Khattab, hudita li sunnati nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na miyaturok at tigiyan sa giyang kutwa, ukit anta aka sunna, o nabing ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ito mga karina, mga pagarya, agyan ka iya paman na kapagumra na lagid na giyang kutwa hajj paliugataya si iko paman na Muslim makagagaga. Ayatan paman usain, tugalina na giyang kuto tindig paman na tindig mga ulama agyan ka iya kapagumra na kanabay ni wajib ka sunnay ni. Anto na mambuy paman na mga daliliran. Anto na idaliliran sa giyang ko tuwa kaya tindigiran sa giyang kaya umra na sunnay ni. Paganayron na antaas iko mga sahaba, agu mga imam, imitindig sa paman na sunna sa umra, kanaba wajib. So mga sahaba, na ayamitindigun na so Abdullah ibn Mas'ud. Si iko mga imam, napitindigan no Imam Malik rahimahullah. Napitindigan pa no Abu Hanifa rahimahullah, so Abu Thawr, Abu so Imam Shafi'i fil Kadim, si ikum miyangaw na, apaman na tindigian. Nagi paman na pinili o Imam Ibn Taymiyyah, sa giyang kutuwa paman na kaya pagilamu iyan, was-San'ani was-Shawkani, madagalaya paman na mga ulama, ayat tindigiran na sa umrah na kanaba wajib ka sunna ako kuman yan. Aya dalil nagyang ko to amyali sa gyang ko to hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amyakatitayan ko Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam
su'ila 'anil umrati awajibatun hiya qala la wa an ta'tamiru fahuwa afdal. Ay mana ini mga pagariya na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mismo sa kaniyan na ini pakay suun. Agiang ko tuwa makapantag ko kukuman umrah in wajib anta ka kanaba wajib. Na aya ko na ini sembag unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tigiyan na kanaba wajib. Uga ida tigiyan na o pamagumrakan o pagumrakan wa tigiyan fahuwa afdal nagyutu wa tigu nabitan wa Muhammad imak kalalabi. Sama nuto nagyang kaya mga ulama nagi paman na pitindeganiran agyang kaya haditha inaluitanu amismo sunabitan wa Muhammad na simbagian apaman na kanaba wajib agyang kaya kapagumra ana uga id na upama ko pagumrakan wa tigu nabi na makalalabi ito. Mga pagariya, yang na hadith na piyamagusayanan o mga ulama mitindig sa so paman na giyang ko to umrah na wajib kanaba sunnah kagi paman na si isa Islam na da ako kumana dua uway na inwaya paman na kedua na tigiran na paman na giyang kana na hadith inaloyo Jabir paman na miya panutulo nagyang ko to pianutultan wa hadith na tigira nagyang kana na hadith Ujabir na da'ifun fihi al-Hajjaj ibn Arta apaman nagyang kana na sada nagyang kana na hadith na daifana na kanudunun apaman na mialwiron miya panutulanan o Hajjaj ibn Arta so mga ulama sa mga hadith na pakalulubay nila nagyang ko to apaman na mga hadith panutulan o Hajjaj ibn Arta na ikadua daliliran Nagyang ko to hadithu Talha ibn Ubaidillah radiyallahu an. Atiyan annahu sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul al-hajju jihadun wal umratu tatawu. Paman natigirana so hajj na jihadanan. Nagyang ko to kapagaluyan uro na paman na jihad ko mga bai. Uway. Dagu paman na jihad penuh paman na mga datu nagyang ko to paman na kap kerasarasairan bula baru sagiang kotu amiyang au na masa we naba sagiang kaya masa tanu penalamat tanu manari mga pagaria kagi paman na sagiang kaya masa tanu nagiang kaya kapag haj nana paman na kelebudan nagiang kotu ataw naman gumanat ko ingedian na paman na pelin na pegedaan yan we na namakau maro penad na mga hutila mariri pada dua paman na terusan yan na amay ka paman na susama ka na bas kepagdaan niya na kanaba pen na paman na ba tigtan wa simple bas kad na mga irakunian mapi ka paman na kapaka-relax so nagyang ko to paman na no manay kanaba si kumyangaw na paman na kanay nakapagda sa kuda udi na paman na makaw makasagyang ko to derpa sa Makkah Madina na digapan ni mga pangilay sa ketarusan ka oy nasagyang kaya masatan alhamdulillah kapaman na giyan ko to makapantag sa giyan ko to okit-okit sa giyan ko to babu paman na transpo giyan ko to pegas da giyan ko to ketarusanian na makadadayaon way na tigu Talha al-hajj jihadun wal umratu tatawu giyan ko to kanaik na jihad na giyan ko to kapagumra na paman na tatawu sunna atigu Talha bin Ubaidillah. Sama no to nagina ni paman na pitindegan o mga ulama sa giyang ko to kababaliw niya na sunnah. Ugaid na anday paman na marani titu sa giyang kaiya paman na piagusay tanu nagugiyang kaiya paman na kaya usaya tanu sa giyang kaiya paman na tindugo mga ulama agiyang kaya ino giyang kaya umra na wajibai anta ka paman na sunna agiyang ko to ako kumanian so mga pagariya kapakaya paman na aduna miyaka pa mga di na katano nagupaman na aduna pa miyanag katano si kung mga ulama ang mga kukumanian o di na paman na miyakandu ora katano ron si kung mga ulama nagapakaya paman na ipkumintiyo
sagian ka iya di itano di ka pamagu sa yagian ko to kaya sabutan niron ka antano di ka pamagugupa iya gian ka iya paman na lagi di abitiara nagupaman na ano keswa o mga pagaritan wa mga Muslim. Mga pagariami, yang uto paman na kialuya tanoron. Na ayamadakal amitindig ko mga ulama sa ayamadakal amitindigun sa ayamadakal pama ulama ayatitindigan niran na yang uto akababaliw niya na wajib. Paliw gata mga pagariya. Ugaid na giyan kaya paman na lagi daya akapagumra nagukapagas lagi ang utakabas sa Qur'an wagi paman na kanaba ni paman na kergeni si isutaw paman na kepik ina natigin na to nagi ko to paman na kailangan na makapagumra ko naguubo pa paman na pagas lagi ang utakabas sa Qur'an wa paman na giyan kaya ukit-ukit tanong sa Pilipinas aya paman na pugukitan tanong nagi ang to tamato na ada nakapagumra sa giyan ko to kapag hajj tanong way okay na adun pa na paman na pri sa igira paman na inwatigian kepakai pegumrah sutaw paman na damakanay kau tu paman na inu kepakai yang magumrah damakanay keskanian na kepakai gian ko tu kapagumrah paman na depan makadi gian ko tu tau depan makanay kasu nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miyaka pagumra daan sa miyakapat na gubuskan niya na mag-hajj. Guskan niya mag-hajj sa giyang kutua paman na kapapanutulaon o mga ulamatan. Kapakay panaad na mga pakisa, paman na mapapadan, manunumpang sa giyang kaya mga bitiaratano, kapakayad na paman na mapipikiri o pakisa iyo. Ay problema kaniman to na diya ka nakilay sa mga comment paman na i-comment ra katano mga pagariya bala-bala sang kanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madakalamapiya sa giyang kaya paman na pamakinagyo sa giyang kaya paman na itano di ka pa mag-live. Ayat tinudan tanong sa mga pagariya na nagyang ko tubo paman na yang kaiya ka pagumra na sumang ulama na aya titindagan niran na paliw gatay na penamarkano pemangnikano si Allah subhanahu wa ta'ala sa paman na taufik nagupaman na limo rizki paman na rizki ang kanu Allah subhanahu wa ta'ala sa manggusto niyo sa giyang ko paman na di kang gelabaka sa giyang kaya hajj agu giyang kaya umrah sama na ya na so makapantag sa giyang ko pagisa ko umrah ko Ramadan na miyakaranid na giyang kaya paman na Ramadan miyakaranid na giyang kaya Ramadan kapaman na sa giyang ko month of February na kapakaya paman na pagkasul agyang ko ito paman na Ramadan na supagumara si ko Ramadan na nakapakay din na paman na pelulubuan yung mga sekyo kakapakaya may po sa agyang ay December nakapakay din na paman na penipos si takanong sa agyang ko ito paman na kimbayad yung sa agyang ko ito umrah Ramadan kagi kailangan ito kagi paman na paman na masigurado agyang ko tua paman na islatyo sa agyang ko tua paman na kapugumra ka laboro na agyang kaya umra mga pagariya kanabay ni kakapati ang simip kasi SE ko mga agency na ron nun papakaukit agyang ko tua mga sekyo sa agyang ko tua dinanigang galabaka sa agyang ko tua kapakalalakaw o mga paman na mga tao balasan tanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madagalamapyan no kaso mga pada mga pakaisiyo na insyaallah na sumbagutan po si kung mga pedauras imanto na diumaat na sumanga dato na preparado kano din kapaman na mapini paman na gawi isi kung mga Muslim ay kailangan na paman na manggilabak tanong sa giyang kaya oras na giyang ko tuwa ikasusuat Allah subhanahu wa ta'ala giyang ko tuwa paman nakabatiya sa Quran batiya niyo surat Al-Kahf kapanasbih agu paman na sopeda paman na mga galbak mga pipiya kapanambuyang sa mga sunnah kaswa-swa si Allah subhanahu wa ta'ala
kagi aya importante sa giyang kaya gawi alungan na di ma at mga pagarian na adna paman na isa siya adna mapapadalam saya oras apaman na tatarima anong supangan yutaw na dapat takaw paman na masugat ka amiyong maagiyang ko ta oras mas adika di mamangani ipopuro kagiyang ko ang bel alimang kadika di mamangani si wallahu subhanahu wa ta'ala na nasigu-sigurado na paman na teriman wallahu subhanahu wa ta'ala giyang ko paman na panganing ka balasan tanu Allah si tanu buteman lagi yang kaya di tanu di kapamagu saya rela ya konyo obad na paman na kaluy tanu saya paman na di mapia oway naino ka paman na sisambu su mga peda mga ulama tanu sirani lebih ya mata usagi yang kaya lagi di ebitera naino ka wad nakapkeribat ko mga usayan tanu na napakatitu ni rambu wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.